Ano man? Ngano? Ay! Adi ko na to, narako tubangan. Maadjong adlaw ninyong tanan guys, aharang i-flex dani jogahang gisuot karon nga lip tint, mo nig FD Color Pop nga red rose nga shade. Ganahan ko dani. Padung dai mi karon sa ila mama kay adto mi mamahaw. Gay, wa mi makalutog sudan, ja kapoy na pud magluto ug dugay mamata kay arang initas abuhan. So mato naka-decide mi nga adto na lang mi mamahaw. Yehe, na ko ilalula, mag-serve ko darig sudan. Yehe. Tantan. Water. Inisan. Ano daghang bitbit? Water na laman sa una, daghana. Budiron, magatas. Ano pa ka na sa itong lugar, Day? Dito ma? Oo. Uwi na ba? Oo. Arang besan dyan bitaw ma. Grabe. Daghana ka ajoy gulay. Gulay. Hangga. Ito ka na nga dubo pa na eh. Doon sa ka. Atay, Doon doon sa. Pakanan? May atay. Gahiin ka. Dili mo mukha. Pagkaon sa. Kaya sa kamaglato. Ay, gani. Kanin. Dili. Kunyara ta maglakaw at tulad ko, ilalula iting. Ato kaya ilalula iting, no? Panula po. Ngam sa kakuk Bisi santol. panula. Sa kakuk santol. Sa kakuk santol. Ato to, ato yung santol. Ayo, kaya santol na to, kasantol santol. Ganang nga sa tipan. Urot yun ang ibang kaon diha og ni Jen. Subros ka kiat, ano na yung slipper? Haris dama to pang gisi sa gatang. Supi. Wala ka na, napikas na mas kinakuha naman. Atin nga. Pagka mo lulog ka. Ali. Dato asi sa ka dalya ka mo na. Amo, mga laki. Magkakaanda na. Na-style na nalo. Manang style lo ba sa daki kutsara? Saan ka makakatay? Saan ka kuan? Okay. Saka dito rin, ibalik na ito. Kami kasakdan. Watan to na gahapon. Nakas ati ali dito lagi. Mingon dito. Nalang dalton. Last date ang Robert din pa pa eh. Baro ito. Para pagin sa upuan. Agin dyan pa? Sakto ka jo guys kay gaplano jud mig uli daari kay gimingaw na lagi pus na ni Dalton ning hangjo in taon nga uli sa lagi kay gimingaw ni Dalton og si Dalton kay natugman ja timing pod kay dia pagahang mga igsuon so nakatapok-tapok mi nalingaw pod mi sakto pod kay gadakog mangga gikan pa in taon ni mabini lalinlini ja amo lagi in taon panggi tagu-taguan gitanog-tanugan ja man nga gaba nga hinog na dani nga time napastiri dani mga 2 days ni before si tiri ning larga. Istorya may nga na ang sitiri na luoy kung isingisi laman si Jaka may isingisi rapod merong di po siya maka-feel bitaw po kagao da syempre nagao pod may nga naka-operahan si Jared tuwi nga na ang puunon pa kaadyo nga mas-successful ag operation pero mao to hadud sang giingnan nga di magao-gao isalig ra sa Ginoo magkita pa lagi mi successful lagi ag operation ting positive ra jud kanunay kay katong time bitaw nga giingnan na gajud siya sa doktor nga operahan na jud nga na karong tuiga kinahanglan mo operahan na pero mi ko makakita ni Jaka maghinagtek magao siguro pod siya lagi kay usa pa pod ag kwarta lagi kuwang pa pero ang kanang kwarta mapangitaan man nagpaagi nya mo deo lagi mis mga opisina sa gobyerno basta na nay quotation kadto tragod mga 5 seconds Mo sa naton. eat me og lollipop di kay mag-eat kay bawal Di ara di ay yung ating lagmig dahon nga kamunggay. Ganang pupuas kamunggay kay ang nagtuag dahon. Kari Kaniingan ni mo baadyo, kaniingan ni kulor na. ano ba nito na isa man sa gingan jo nay na ngayo isa ni di ka baso di ha Sila gihatag na Gani ay kire. isa man isa
saging, hinog ni basin na ni patakod. Wala ba sila nilagay? Nilupad ta na niya. Lupad ta. Mo manay daga hapon kay tutug bindag nang ka. Wala man nag-break ko na mangga terpali. Ha? Wala man nag-zon. Si? Dun. Dun ba? Banana. Wala ko ka kita. Wala man na. Lang harus. Kita harus uri. Takura. Gamay na. Wala ko na. Gamera ko. Pagkapilan. Dati rin ko gikan nila ka amang. Giwagan. Sayang na kami yung taisa. Ay, doon lagi kag-ikaw, umangga na yung saging. Sus guys, naluoy man jud ko sa hang naabda ni nanay kay nagkaluja anja. Gikan maday kuno nagpa-check up mong pag-abot na mo gani nawas nanay kay gikan pa nagpa-check up dito sa doktor kay gisakitan ko ng tijan. Anja kay sige makog tawag-tawag ni Ja, des ni aging adlaw ug hapon ning tawag ko ni nga nako ug kamusta si Ja okay ra kuno jawa mutug ang gisakitan da ay ug tijan kay kana laging mag-ikag-ikag lagi na mga saging, mangga. Nga na, nanapinang ka, hanginan nga adyo ikag-ikag na kay mao man lagi nakitag batiguwang ta, gatong panggaling sa tijan, di na pud ka adyo siguro mo function, nga di na pud sa kadaog siguro kan ani mo grabing ka heavy nga mga bitaw nga galingon nun. Ag si tatay guys, okay raman, basta nalaman ng ijang radyo, unja, wala may iwan, malipadyon ra na siya magtambay-tambay atus amo ang nangka sa gawas. Ja, nagkabibo lagi mi karon kay gaabot pud mi ba kay na may time nga nig-ari na dari sinanay ra si tatay si Eliana, karon nag-abot-abot mi tanan kanang uli man pud sila. Hi guys! Kaya huwag ang vlogger no kasi Gisle. Mana yung vlogger na? Ito. Naog daw nagamang abo! Oh my gosh! Oh! Sabi yan, pasiga! Naog daw nagabo! Tanas na ito, naog daw abo. Tanaw ka to, naog daw abo to. Nalamig ang musidan guys, tuan. Napag-vlog niya. Isda nga, pinirito o sinabaw nga isda. Nilaw mo lang huy. Yeah. Ano na nabatid na? Ano lang huy. Kaya daw ka ni Beng? Di uy, dali. Bakit lagi kunot, Beng? Kani, sus grabe, di dyan mo dani magmahay, ug-order mo, tayo ano, arang na miya ka dyan. Di ka din kinalauran sa dagat nakuha niya ang isda na. Lain ni isda kay, nga din sinipurma ni dyan. Ikan pa sa kuan. Pakita, Beng. Tana, kana. Kani siya guys, inga nila dyan dyan kurma na. Mura sa jagway lawas no. Murag oras siya no. Pero na, invisible lang magandang lawas na ni mo nang mahalun. Mura siya og ura, pero naan ni siya lawas. So, ganahan mo order, kung takalamas bing-bing, kay lutuan mo dali-dali. Sauman mo dali-dali, atos ka, laumanan sa kaduta o kadutaan. Kadagatan, ato sa kahiladman sa kadagatan. Ha? Dagan Pasipiko. Yeah, adi ito. Bisa pwede ra kuno dahil sa atong dagat, naaran siya. Kaya atos Pasipiko, magluto si bing-bing og langoy. Kaya ladyo na to. Pero naata na ba? Mura dyan siya og lawas, guys. Ug sa video, mura lawas din, no? Invisible lagi Ah, guys. invisible sa video, pero personal di agad ang lawas. Like, ikog, lapas sa kuwan, katito, order, PMS daki. Marto. Og mo order mo dara ko. Pangita naman ito ko na. Kay expert ni kago mo himo. Kani mo po ni daton guys, di po ni basta-basta. Arang mahala po ni. Gikan pa ni sa Switzerland pa ni giani ning maja ni. Huh? Grabe to no, arang mahala mo ni daton may sikretong daton sa idang kamot nga naglunsok. Ah, grabe. Yung ani sikreto na ka. Oh, istorya daton. Oh. Ang sakto na. Gikan sa Switzerland. Kay nanggabis may mirito. Na may bib. Dito Switzerland. Kay bib dito wala nakakuan ko kaani ko kung gani bangalan ko dyan ana isang pagkabugas na. Nah, kay mura sa jad puti. Mo si dagputi. Yana gani puti color na. Ika pa ni Switzerland ding. Wa kaning bida dito. Wow. Kaya man ni bida dito tulong kaluwang. Oh ni si Ja. Bid pa dito tama may sa kaluwang bakante. Ano ba ka kuan bugas nga murag puti. Sunod. Oh, hapon. Tatay ka. Kaya guys. Tanaw gamon sa dan guys. Mura ni si Ja isda guys, pero di ni isda. Tibo ka gana. Kuha man ni tamarong. Tamarong ni guys, pero mura po sa isda no. Oo. Bata maro man isda. Ini guys, nakuha rin ng bingbing guys dito sa sapa. May sapa dito nga. Kananay, kuhan baka nang si tawag na. Kung pa'y basbasak, bas libaong. Di mo ko niniwagpot. Pag nga tamarong man, hindi ko ang bingbing. Di ko taga. Kanito dyan ka bing. Grabe. Ang gulis na magbing. Wala tayo sa dami tayo pa kanina. Galitos basak. Pelton! Dire na posisyon. Init pa man ton. Oh, tubag po. Pabugno sa taha. Tarawa. Tarawa. Gitawat na pagkakas ka. Sintang batasan. Sintang, sa hirap mag-sahay. Utag na ka. Lingkod na. Matas na dyan eh. Kaya na posisyon naman diha.
Faster na nga. Init naman na. Yan, kuwasak sabat ni Dalton yan. Katong gamay, anong kuwan din. Salamat, Mai. Ito sana lagi luto, kaya nga lagi. Ano eat, ugtaron ganina lagi. Eat na ko, kaya mamali ko na eat ganina. Taprami dari mo matug, taprami. Hindi, kay naslinlin, maghihinas banig. Hindi kadog banig ni mo, kais anidja. Kili nilo. Basa dyan ka. Atro ko atay sa mutug, discovery taprami. Diyan kay, ato man sa mudug po. Ato man tayo sa mudug ni mo. Ano ba ni ko dayon? Ano wala si Santo? Maniko man. Hi Dalton. Ben. Ate. Kaya nati. Diyan ako eh. Una na niya. Ito na liya. It's some kind of tooth. That's it. A tooth. Bawal na kag. Donor.